everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Pa, mulakaw una ko. Ha? Asa man ka nga wa mo may trabaho karon? May importante lang kong sasihon pa. Mubalag na ko dayon. Tod. May manhi karon ng mga tao nga mutaw og CCTV camera din sa villa. Sige pa, maayo noon. Aron makabantay ta kung kinsa ang musod o mugawas din sa Villa. Sige pa, hadi lang ko magdugay. Ato na ko. Sige anak. Kinahanglan mo patanaw ko sa pawn shop kini mo medalyon. Unya ko nalang sultihan si Papa bahay ning medalyon nga ako nakitaan sa atik. Pero, kay pulungan kaayo. Kung nga nung diri naman isa kong liog karong buntag. Gabriel! Gabriel! Lo, niyan ako, Lo. Lo, ay lang kong dali na. Niyan ako. Ay naman ang lapis o papel. Niyan, ako nang da. Kamay na lang kayo tagpanahon. Inahagi mo na makita ang medalyon nga kung nadampuhan nga imong gupot. Niyan na, Lo. Ready na ako. Lo? Uy. May piyong ka magud noon diha. Lingin. Ha? Lingin ang mong medalyon. Karaan nga piso ang iyang didakon. Na. Na, Lo. Ako nang na-drawing, Lo. May kikulit nga triangle sud sa lingin nga medalyon. Triangle. O Gonzalo. may pula nga bato sa tunga sa triangle nga porma o luha. Si! Hoy! Lo? Lo, naunsa ka? Lubos ito nga iring kato. Lo. Ito na, akong giabog, Lo. Tawta na gining maong tilimadon. Gabriel, pangitang itong nga iring sundi siya. Unsa? Lihok na. Sundi ang iring nga ito. Sursiya kung siya bang ito nga iring. Nagalit nga itong nga sa filial Pamiro. Ang kasi... Lo. Kalma lang, ha? Ano man nalain ang utok ni Lolo? Naunsa man ka ni siya? Bisan unsan lang iyang ipanulti. May kaliman niya siya gisgot ang mga butang nga. Wag niya may sigot sa unang panahon. Sundo na lang ako siya aron di mi magubot. Yun na. Inom ka itong iring nga itong padung. Narang pawn shop. Kinahanglan ako mahibawaan kung pilay dawat ini. Mulabang na ko. Harla. Uy, kisap tumisakit ako. Hoy! Usap ka! Hipo ka! Kumakin ko ka! Pangamong! Sorry! Sa matong ako napati. Murag to na misangpit sa kungan. Pero, may tao sa kong duol. Una-una ko rating halito. Musod ako sa pawn shop. Taas eh. Niyan ako sa bilya. Uy, si Noy Maning manang naas gawas. Noy Maning! May adlaw diha! Uy. Gabriel. Niyalagi ka. Dili pa tingati mo sa din. Kung ano may
may gisundan kong iring nga itom. Wa ka ba makakita ang amian din ang itom nga iring? Wa man. Di man yung makita ang itom nga ring. Dito sa bahay, noy. O giluksuhan si lolo nako. Usa? Miss, akong ipatanaw ang akong medalyon. Sige. Uy, kada ko ini. Huwag kapuga. Kabili na sa kong lola. Mao ba? Kadit lang, miss ha. Okay. Dili tingali madawat ang mong medalyon, uy. Nasamad ba imong lulos pag-atake sa itom nga ring? Nagaras ang yang naong. Nganong gi-atake mi siya sa ring? Ambot, basta kalit lang mito nga gikan sa akong luyo ang itom nga iring. O gikawros lolo. Mo ba? Ubaw nga imo ning gipangita din sa Villa? O noy, kay nagisgot man sa kawag itom nga iring din eh. Wa naman ko magabantay sa itom nga ring nga nagpaso-paso din sa Villa. May bisita ka, noy maning? Oh, mo na nimo taod sa CCTV camera din sa Villa. Ha? Taoran ninyong CCTV camera ang Villa? Oh. Mao ka na, Gabriel. Gusto ko maniguro nga wa ni magkasulti lang tao din nga di mi mahibaw. Mao ba? Si Marla noy, naba sa sud? Wa din si Marla. May importante siya ginakaw. Miss, imo ning iprenda? Kuan, ako lang unang ipatanaw kung pilay dawat, kung madawat man. Madawat man, pero unsa? Miss, kadit lang ha, ako na ni klarohon. Oh, asa mo to siya? Miss, suod naman noon. Nagduda man tingali to siya nga dili to ako. Nga naman itong bayhana. Murag na sinatarantar, humanyag sa medalyon. Nagduda makasa nga dili ni ako. Huwato na lang kinako. Panuay, si Gabriel yun ang lapanan ni Marla na. Pero di ko mahunong. Kinahalang mauyab gina ko si Marla. Tony! Kita ka ni Marla? Siya sa baga kong giyat nga din eh, Elgin. Ay, buang yung ko ini bayhan na. O Elgin, meron ko pag binayot. Lalaki kay kanaong eh. Huwag kay angay mabayot. Oy, naon sa mga Tony? Oy, kontrabidam kay kanako. Kung gusto kang dili ko mangontrabida ni mo, tabagi ko, nga mauyab na ko si Marla. Da, panikamot ag imo, oy. Kinahason gani ko ang Marla. Oh, nahasol. Nga naman sad. Ambot ba? Lain naman ang aura ni Marla karon. Nga no di ay. Kung sabi kayo mabatyagan mo ni Marla, ay kuking na nga, malalaki kang tunay kung na si Marla si Mundol. Oy, bastos. Di nama, basta, nausap ang aura ni Marla karon. Ay ngano. Lahira. Ngano lagi. Ay, hilom, oy. Amor ning secret. Excuse me. Oh, oy. Ang gaw nga bayot to. Si lami ni bayot na. Di yun mo lalay. Hain naman itong papay. O pa man mo kawas. Siya ang owner, ma'am. Miss, imo ning iprenda? Oh, kuan. Depende. Pila day dawat anak, ma'am? Dako kaayo, miss. Ha? Pilang dako, ma'am? Kung kinilang gold nga base, ang red diamond ang basihan, mudawat na ni Og 50,000. Ha? Dako day kay dawat ka ng maong medalyon. Kuan, Unsa, ma'am? kining diamond nga pearl shape, ang labing mahal, miss. Mahal kid kaayo. Pila man cute. Kuan, kini kay 0.72 karat man. Sa market ini kung ibaligya nimo ang bato lang, 1,245,000 sa dolyar. Unsa na ka?
sa Philippine money. Unsa? Miss, kinsa may ngan sa imong lula nga mihatag nimo ini? Ha? Kuan ka ng... Di lang ako na iprinda, ma'am. Iuli ko na sa kong lola. Kadiyot, unsay apelyido sa imong lula? Alpamero. Alpamero? Oh. Alpamero? Oh, sige. Di lang ako iprinda, ma'am. Sige, ha. Anong nasulti mo to na ako? O ganun nangutan naman ang babae sa pawn shop kung ano si apelido sa tag-iyan ng maong medalyon. Miss, kanit lang. Oh, nga nang misunod din ako ang taga-pawn shop. Miss? Mi mo na nga mong manager nga, pwede ko nun yan dawaton ka ng tibuok medalyon o tunga sa milyon. Ha? Ayaw na. Di ko na iprinda. Sige, miss. Salamat na lang. Kinahanglan makapaulit ako. Tao na tanang CCTV camera, sir. Salamat. Tao na, sir. Pilay akong obligasyon ninyo ba? Okay na, sir. Bayaran tanan ni Atty. Ronaldo. Rolando na, sir. Oo. Sige, ito na lang, sir. Ito na. Sige. Salamat. Kinalambatayan ko ang lihok ni Marla. Siya na lang nabili na mong handumanan ni Lorna. Busa. Ampingan ko yun ang akong anak. Ni ang imong kape, maning. Salamat, manang. Maning, kuan, mura dili man husto ning imong gibuhat nga butangan nimong kamera kining kwarto ni Marla. Kinalambatayan ko akong anak, manang. Kinahadlo ko sa mga lihok ni Marla karon. Ha? May balik ay andaman, manang. O kininahitabo siyang kwarto. Nabalaka ko nga. Nga doon ay mag-interes o dili maayo kang Marla yung napita. Pero, imong gikuhaan og privacy si Marla ining imong gibuhat. Iya kining kwarto, mauni ang iyang lugar nga pribado para lang niya. Mas importante na ko ang mahitabo sa maabot ni Marla, manang. Ay, kabalaka. Sultihan ako si Marla na ng kamera nga niya siyang kwarto. Salamat, Noy. Nana-complete, oh. Naguro pa man ko nga. Nagabati sa gisultis taga-pawn shop. Milyon ang palod ining red diamond. Oh. Itom? Misugat kay kanako da. Diin man ka sa milapay mga adlaw. Kumusta ang imong adlaw? Ikaw? Oh. Ikaw ang tag-iyan niya ng itong ngairing. Lo, Ikaw pa ang tag-iyan niya ng itong ngairing. Ikaw ba? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.